Mga kabaro, gisafety lang na mo mga kabaro, no? Ang dapat isafety sama sa kamera. Maying hapon mga kabaro, no? Kumusta mga kabaro, no? Karon mga kabaro, mga tumi ni Mrs. sa Samal mga kabaro, no? Sa May Kaputian P Park. Kay mag-overnight nito mga kabaro, no? Kami lang tulo ni Kinain, magmotor lang mi. Nya mga kabaro, no? Murag bonin nila. Alas 4:30 na mga kabaro. Uy. May tagdimulan mga kabaro, no? Kay mag-tintra magul mi ni Mrs. Mrs. Andam na ba ka? Andam na. Andam na si Mrs. mga kabaro. Kinain, andam na ba ka? Ha? Andam na ka? Uy! Update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, nakita kami ni Joy to the world mga kabaro. Basta Joy? Mauli na po ko. Dito naman ako ka. Ay oo, pasamal po me. Kita na ko yung vlog, malindot man kayo, mahal na ka dito. Okay na po siya day tour. Oo, mas si Joy ni May, si Joy, ang ginagawa sa mo. Sa YouTube na makabot. Mga ingat-ingat Ano Joy, namin Joy. Yan, nagabian kita no. Kelvin ko na pupunta naghawa. Ayag, magyapon day. Nagkuhan eh. Nag-inig, yapon na sila. Sa Santa Ana Wharf. Nagbinyag ako hindi ay. Ay na mo, magsama loy. Ay linya mga kabaro, no? Morning linya ka, no? Alas 5:40, ngari ng linya kayo sa Amal, no? Grabe naman day ka traffic. Ano day padulong day saman karon sa gabi na. Grabe niya hay. Unya, mag 4 wheels pa ka? Grabe. Grabe yun, taas sila, uy. Muna yung ginaingon. Unya, mag 4 wheels pa ka? Gamay ra kay isdo. Gamay ra kay kuwan sa sakyanan. Tindahan niyo ba motor, no? Oh, dita gid ang motor. Kung gamay ra mo. Oo. Yan, hindi ka nagsanan na may mo.
kauban sa motor. Okay lang? Karon pa, karon. Okay lang? Dali na bayad na. Dari na mo bayad sa motor? Ikaw lang na, Ted. 10 pesos lang? Teka, P9. Dara, ma'am. Walang mama. Salamat. Ta. Dali. Ta. Call, pwede call? Dali lang call. Pero akong pauban dito ah. Napagsulog na kaya ito. Tablet dyan, boss. Tablet. Nahala, wala pa yun si Apa. Bili na si Apa. Ha? Saya ra ni oy. Murag kuan. Kinain po ng pangalan. Oy, kakita og friends. Bibi pa man na. Sana rin tao giday karon eh. Kahit ano na. Dis oras sa gabi eh. Alas 6. Huwag ang amo ang kinay. Stay put gyapon. Oh. Nana si Apa, dali na. Nakita na nato si Apa, dali na. Apa. Okay, Apa. Receive mo rin may no? Dali na, nana si Apa. Come na, come. Come. Da lang. Mga kabaro, magkaputian tayo mga kabaro no nya karon naluoy ning K9 kay layo pa kay biyahe mga kabaro no nya. Di na niya makaya sa motor mga kabaro. Dito pa lang sa barge daan nagsige na siya reklamo, nagsige nagsipa-sipa mo naog sa motor. Motor mga kabaro, diri na yung banda mga kabaro. Dagat gyapon siya mga kabaro nya, puti og balas. May no si may istorya mo. Good. Kabaro no magtaod sa mig-tent mga kabaro ano.
kabaro, si Kinan may nalingaw ano yung dagaanan ni mga kabaro. Iyahan ning iyahan ning gabi mga kabaro. Mga kabaro, wala namin ang lahos no sama sa kugingon ganina. Wala mi ang lahos og kaputian kay naluoy mi ni Kinain mga kabaro no. Nagmotor naman gud mi mo tong punog po na rehistro mo ang ayaw mo di ka wala pa na rehistro. Punog pa rehistro to, murag lahos na dito no. Luwi na siya mga kabaro, kaya sa barge pa lang ganina, grabe na yung kapuya, no? Mga kabaro. Update lang yung mga kabaro, no? Kinain. Hello, dali na, dali na. Sunod dali ka, taliksik. Mga kabaro, no? Naglibog ko kung asa ko maminaw, na nagbanda-banda dali, dito banda, na nagbanda, dito po, na nag-sound trip. Mga kabaro, no? Atong oras, alas 10 na. Alas 10 na, minaw? Lopoy. Mas may oras ya? Alas 9:23. Nya nahadlok may mga kabaro kay murag kaulan nun mga kabaro no. Og uhaw dog. Kana. Mga kabaro, no? Muna nakanindot po na mag-tent ka kay mga kabaro, murag nahug siya og safety po ang tanan imong gamit mga kabaro, no? Kaysa sa mag-cottage ka nga nara sa gawas, pwede mapunit sa uban. Samantala mag-tent ka mga kabaro na mga kabaro, ang drone ako, nya kalo, nya bag na mo ni Main, ang helmet. Di, utang ko ng helmet man. Di, ang na ispatin na yan. Helmet, bag. Muna mga kabaro, no? Lami po din yung mag-tent ay. Update lang yung sa buntag mga kabaro, no? O good night. Mga kabaro, alauna na mga kabaro, no? Alauna sa kadlaw. Sa karon mga kabaro, parting kusuga sa ulan. Karon, mga kabaro, si Mai nagpaypay kay Kinain. Bisag kusuga yung ulan. Grabe ni. Tingani din mga kabaro kung mag-tent kinahanglan kita sakripisyo gid no labi nagmaulan. First time na mo nag-tent kauban si Kinain nga naabtan may ulan kasagaran ako mag-tent ni Main katong kami lang. Di maabtag ulan mga kabaro no sa karon. May gani kay nakadapod mi og gining kung sa kanin kami raincoat among gisapawan ni mga kabaro no mo ni tabo karon. Pwede kusuga sa ulan no. Grabe. Mga kabaro no mag-update lang mi no. Mga kabaro, gisafety lang na mo mga kabaro no, ang dapat isafety sama sa camera, cellphone, wallet o drone. Na kabaro ang drone mga kabaro nya. Sud na gid ang tubig mga kabaro no. Mga kabaro ni sudlan jud si gamay. Na diha nagisudlan na gid diha mga kabaro kanang itom diha gisudlan na mga kabaro. Nya karon si Kinain, taning kamo diha Kinain. Terus Main. Kung saan dia si Miri Dabita? Basa pod. Basa pod. Basta eh. May tag mutuwa kanig sayo mga kabaro no kay pating luuyan na mo aning buntag ni alauna pa bayan taon. Diha, murag wala na basa diha wala sudlan. Mga kabaro no, mo-update lang yung mga kabaro kung mutuwak ba niya ang ulan. Atay. Good morning Saman. Pero ko matang klaro no. Eh grabing struggle lang mo gabi isa ko na ulan. Nakatugiro balik mga alas 3. Yung hinaing ulan grabe. Solid kay nagyan. Misis o tulog pas misis o. No, wala din oh. Wala. Update lang yung kabaro no.
may ito no, dala no. Napa. Lagyan mo sir. Ay, hala. Alo, natagak. Salamat. Dili pa ni sira mular gamay no. Kung wala pa na puno. Dili mo gana buso pa na puno. Kapununon pa. Puno pa. Hindi kay wala na may kuan mga sakyanan. Hinain. Hinay. Okay. Sabi na day kuan day man eh. Ha? Larga na day siya bisan pagkuan. Gamay lag tao. 5 minutes, 10 minutes. Yeah.
salamat, Lord. Sign out ka? Si K9, di na mo naog. Ipot ko sa kong bag sabi. Loy, Ay. mayong buntag Loy. Mga kabaro, no, nangabot na mga kabaro. O daghang salamat mga kabaro, no, nga safety among travel. Og Ang lingaw si Kinay. talingaw si K9, no. Sulingan na to mga kabaro si Kukoy. Kukoy! See you next vlog mga kabaro, no.